Ezekiel 22. Giingnan ako sa Ginoo, tao, silutan mo ba ang syudad nga napuno sa pinatyanay? Kun mao, ipakita kaniya ang iyang salawayong binuhatan. So tihi siya nga mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Ikaw usa ka syudad nga nagpatay sa kaugalingon mong katawhan ug naghimog mga Dios aron paghugaw-hugaw sa imong kaugalingon. Karon ang imong takna nagsingabot na. Sad-an ka sa mga kinabuhi nga imong gipamatay ug nahugawan ka tungod sa mga Diyos nga imong gipanghimo ug tungod niini nagdapit ka sa sayo mong kalaglagan. Busa gihimo ko ikaw nga katawanan ug bugal-bugalan sa ubang kanasuran. Ang anaa sa imong duol ingon man katong atua sa layo, mo bugal-bugal kanimo tungod sa dautan mong dungog ug sa kasamok nga anaa kanimo. Ang mga kadagkuan sa Israel nga anaa kanimo nagsalig sa ilang gahom ug mga mamumuno sila. Ang imong mga lumulupyo walay tahod sa ilang mga ginikanan o gilimbungan nila ang mga langyaw. Idawdaog nila ang mga ilo o mga biyuda. Giyaga-yagaan mo ang mga balaan akong butang o gipasipad-an ang adlaw ipapahulay. Adunay pipila sa imong katawhan nga magbutang-butang sa uban aron ilang patyon. Ang uban mukaon sa mga hinalad ngadto sa mga Diyos ug magbuhat og kalaw-ayan diha sa imong taliwala. Ang uban kanila makighilawa sa asawa sa ilang amahan ug pugso nila ang mga babae sa pagpakighilawas bisan kung girigla sila. Ang uban usab makighilawas sa asawa sa iyang isigkatawo sa ilang umagad nga babae ingon man sa ilang igsoong babae pinaagi sa amahan. Ang uban mopatay tungod lamang sa kwarta. Mudawat kamog mga tanto ug nanglimbong kamo sa inyong isigkatawo ug nalimot kamo kanako. Nag-ingon ang Ginoong Dios. Busa silutan ko kamo tungod sa inyong pagpangilad o pagpatay. Magpadayon ba ang inyong kaisog o magpabilin bang lig-on ang inyong kamot sa panahon nga hukman ko na kamo? Ako ang Ginoo nagsulti niini ug buhaton ko gayud kini. Patibulaagon ko kamo ngadto sa kanasuran ug wagtangon ko ang inyong kahugaw. Pakaulawan kamo sa ubang kanasuran ug makailaw niya kamo nga ako mao ang Ginoo. Ug miingon usab kanako ang Ginoo. Tao, ang katawhan sa Israel sama na lamang sa walay bili nga bronse, istanyo, puthaw ug tingga nga nahibilin diha sa hudno human sa pagtunaw sa plata. Busa miingon ang Ginoong Dios, tungod kay wala naman kamoy bili, tigumon ko kamo sa Jerusalem, ug sama nga tigumon ang plata, ang bronse, ang putaw, ang tingga ug ang estanyo diha sa usa ka hudno ug dauban aron matunaw tungod sa akong kasuko o kapungot tigumon ko usab kamo ug isulod sa hudno aron matunaw. Tigumon ko kamo og dauban sa kalayo sa akong kapungot ug matunaw kamo sa taliwala niini. Ingon nga matunaw ang plata diha sa usa ka hudno, matunaw usab kamo diha sa Jerusalem ug masayra ninyo nga ako ang Ginoo. Maoy nagpahamtang kaninyo sa akong kasuko. Ug giingnan usab ako sa Ginoo. Tao, sultihi ang Jerusalem nga siya usa ka syudad nga wala hinlui o wala ulani sa panahon sa akong kapungot. Ang iyang mga
kadagkuan sama sa ragmulog nga leon nga nagkunis-kunis sa iyang gitukob. Gilamoy nila ang mga tao, gikuha nila ang mga bahandi ug ang mga mahalong butang. Daghan ang mga nangabiyuda tungod sa ilang pagpamatay. Gisupak sa mga pari ang akong balaod o gipasipad-an ang akong balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan o dili balaan, ang hinlo o ang dili hinlo, o wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw igpapahulay. Sa ingon nga paagi wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Ang iyang mga kadukuan sama sa mga lobo nga nagkunis-kunis sa ilang mga tinukob. Nagpaagas og dugo o naghunos sa mga kinabuhi aron sila madato. Gitabunan sa iyang mga propeta ang ilang mga sala pinaagi sa mini nga mga panan-awon o bakak nga mga panagna. Miingon sila, mao kini ang giingon sa Ginoong Dios, bisag wala ako magsulti niini. Nang limbong og nangawat ang mga dato, idagdaog nila ang mga kabus o mga timawa o gilimbungan nila ang mga dumuduong. Nangita akong tao diha kanila nga mo'y mutukod sa paril og manalipod sa lungag niini aron dili ko na kini gun-ubon sa adlaw nga ipahamtang ko ang akong kapungot. Apan wala ako'y nakit-an. Busa gipahamtang ko kanila ang akong kasuko. Gipuo ko sila sa kalayo sa akong kapungot o gipaninglan ko sila sa ilang binuhatan. Nag-ingon ang Ginoong Dios.